Hello guys, madhong adlaw natong tanan. So karong adlaw day guys, gikan day mi nanguha og kupa, may labot siliksian kamiras dulur. Salamat day ka Diyos, tag-ijas kupa si Ate Vicky Burato, libres Burato di ay. Dahil guys, kupa na po katong kang dulur di kaya daghana. Sa kay kubag dako. Na, hamloy ka yung kupa. Tanawag ka mo tiding-ting nangingan na dares the plane. Mother! Gikan po ko gisugong na hatid sa pundo, karabi, kersada dadto, makabag-un. Nangletak na gud siya guys na, nangletak na. Dalas bingling. Nagpupagawa pa rin ka, bing. Sa kama ni sa igsuon ni Dolor. Ang awaray dang gibawig ang kuanay, ko pa na po nay. Dai dapoy buong ni Ate Ali ya. Ako ipanit na ni Mama Ale? Yes. Thank you very much. So, barter ka sa kuan. Kupa, mother. Look at the kupa, mother. Yes. Aslo magmakupatay ta. Aslo. Hugas siya. Biyo kanay mo kay kuan. Kay kuan ra nas pagsungkit. Hugas siya na asa ka mo ka ganun. Uy. Ginoo. Ikaw uy hugas. Ala na lingkit. Ando sila. Kahal na eh. Kupa pud. Ginoo. Di nang lutak lagi na. Mang lutak din ba sa malabi anay? Sana ko malabi anay. Gikan mo nag-inom tayo sa. May imnon tubig. Ang duway tayo sa. Nay man ako. Nay natingal di ko nay kinakrap ko kay ang kahoy kuno sa gatos. Ha? Pagatid na pundo nga ang kahoy jis raman. Lapilik sa eh. Ko jis raman god may kalibutan to isuon si rutong. Ang inan jis raman god. Grata di ko paginin nakurat ko. Ano na ilami? Ah, pagpikasan. Tilaw ra nay. Tilaw sinda na. Mana? Huy, ano sabi mo nang day? Ano sabi mo nang? Aslo magmakupatay sa. Di unggob. Aslo magitilawan tayo sa. Tislig asin gamay. Asin gaday de gamay. Hindi magkapareha. Kay aslo man magutay sa. Tikot tayo sa kay aslo tayo sa. Anton! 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 Ang gawas ba di ay? Di kawa mas na yung tatay. Halabi man ito na. Asang panitandaan agkuan. Buongon para anja. Aslo magmakupatay sa. Lapilik sa eh. Uy, berkebing? Kuno yan. Si Romeo? Natay sa. Hawak ay makuha ng mata. Aslo magmakupatay sa. Aslo man gani kunikaon tayo sa. Anja. Kumiputan tayo sa. Kaya aslo man kaado tayo sa. Aslo. Lapilik sa eh. Lapilik sa eh. Di ko mukha makupatay sa kahit luman ko kaado tayo sa. Anja. Aslo magkukmakupatay. Halo-halo itong kuhan ron. Kanay mo, dapat yung leksi, kay gubok ka. Ako tayo sa o ako tayo sa. Anja, kamo mo'y tig na tig sunod sa ang pinakpakan. Huwag kong sipat-sipatin dyan, hindi mo makawalok na. Isipat ko na naurot ko. What's your problem, mother? Mas dosi na. Siya, grabe yung pagmamahal ni nanay ni tatay di mataba. Ariston! Ariston! Magnoon ba sa... Nung lood ay ni mo na eh. Magnoon ba sa sumalang di ba humingi? Tubig. Kapag daw ng tubig, humingi ka. Nganong kuhan ka na eh. Bution, malaginit eh. Ano mo kaya ng bungo na? Sabo agad na? Ang indong ko pa na ibig, wala yung mga bing. Bon, makakito. Gurat ka lagi. Nagkataro ko pa rin. Grabing katalawan ka, just bing-big magabiin ay. Makatinding nagragalig na yung tinub-tinub. Ano man? Wait, nandiyan na yung himilat siya. Datot, diwindi. Ano man? Mag-general cleaning kay na ay bisita mo abot rong Sabado. Kuya si Jay.
Mag-general cleaning ta atang palop doon yung bahay karong maghinlo, magkinabangay. Aron makabaho mo kung sa'y buluhaton sa bahay. Mana makuilas? Ganiha ang manas liksi na nawad sa tubig. Nga na, buhatan ka na buntag. Ikaw liksi kay mga gaan ram ng mga galon. Ug naiagas, manawod, magtanaw sa mga galon, ug wapay sud, sauran. Aron di nas na mag duko-duko. Ug maghugas pa sa lababo, bing-bing. Karangan og hinlo. Tapuhan jud maadyo. May mga mga bilin. Diba, mother? Am I right? Naanay bilat sa ubo. Ginoo ko nay. Amanday roll ko nay. Masa na daw? Nga naman na inga na man na di man magkapareho nay. Uy, ginoo. How's the cooking? Pinabakay dito pag mga bukatun. Gano'n taon na kasabot pag nimiting pa po. Naman nila yung matag sa mga silupin mo. Ako na mga silupin. Apil taas ma? Kwarto kay sa kwarto sila matug. Kwarto ni... Kwarto tumpom. Ay. Dito sila matug. Di man lain man. Kato din yung gikaan. Mayra? Nagkaan na ba magkupa? Pew! Pait man! Haba-haba. Taste test. Ijara. Magkagubag bilatian. Uy, garimik-rimik na yung tambang kaan ha. Magkamanigog to sa... Pait man te? Binglang. Pait nga ice cream nga di masabot. Liso? Dapat nga ninyo. May mado pa rin. Ngayon, tubig mo rin magdang. Walok ka na, Ben. Ano na yung assignment, ha? Okay, pang kuha mo. Pang lumaw. Kami na ito na. Karing ko pa, ha, guys. Dami ni Jay. Nagka-bernis dahil, guys. Namang imbitari po ito tibiki nga. At tukul kila maglamaw. Maglamaw kay magdung-ag ko rin saging. Kasluan po ginamos. Nada saging. Ila ato ito ba ila tibiki na anak Ignas anhing. Ang sama na hanay. Mo. Boy labot. Wala po na doon. Naburato man na. Kanang Igijang anak ahong gagawin pa dyan. inahan ni Muloy. Gagawin na sa magtagsa. Diyan na na di. Muring, sa muring. Pagdas. Tikas, balay. Aw. Ikaw magatad. Ikaw na gwapo bitaw. Grabe na tiyali na yun na bata na nay. Di na dyan maaag. Ikaw hang sakay nay. Kaya katong si ate Ali ni sakay na ho. Naaan yung tao sa mga silingan nga sinanay. Kaya kanila yung problema makastress po dagi. Labi lang natin mga anak na way karang nagsuporta. Na. Muragtad danig. Now burigtik. Basta magpa-stress. Wow. Pagdahon. Patambot na ko. Maukabeng. Diya tagdugay matug magabi eh. Diya pagkatambot ka. Di ba, Nay? Gabi eh. Nay, basa kag likod. Yes, ko sa ina ang mga ganyan. I see you. I wish I could go back to the very first day I saw you. Should I make you? Ikanta-kanta na rin natin mga kasakit. Pero hindi tama, ngirigsak. Mangirig ka sabat kag ngirigsak, Ben. Magiring o balik 1/4. Na. Did you wash your hands? Did you take your vitamins? Nag-English ko ba kayo na nakoy apam? Nay, practice English kay muyab kog apam. Ayaw di ko manguyab apam mo pilian kay masulba dito. Hay ayaw nay. Ayaw. Ayaw ko no na English liksi. Aw.
Mixing. Yan tumday mo. Anong ma? Laga dari naman ang Kumanin ka pabrihan. Aho na kay busok. Sana all. Gusto ko sa gamay. Kay laki. Ika nga. Taysa. Mali lami kay mga hinog na na. Labilik sa'yo. Wow! Ma, yan na, laki mi. Taysa to'y laki. Ngano maglaki mi man kang na may sinabong isda. Kay naglikay kas gulay nga gi butang. Di ko taysa. Pili-pili. Di ko mukaw. Lupos isda. Taysa. Aw, puntas ka. Ngano naghukad og sabong isda bing. Ag sabaw pa mo doon ninyo. Laki ni Ray luto at taysa. At tibing balik siyan kay init. Taysa laki ni Ray luto at taysa. Di lagi kay na sinabong isda. Ug wa na sidan mo ra tuon. Hi, kung tatiri tayo. Hay titire. Hi, tatiri. Mahal tagkupa titire, mga tagkupa guys. Mga tagupa tatiri. Uli na nag-upira ni mo tatiri. Gimingaw na doon ko ka tatiri. Imo lang usik-usikan ra di man gudas alian pud muka og kupa. Kaya salamat po tayo. Ida lang usik-usikan na. Habog ra bagad nigi. Kamalisig pag nagsaka dani. Aja usik-usikan ra. Magkuha ni kong tatay. Tay, maligo ka tay? Sige, kaligo. Huwag ko ka naligo gapon kaya tinaag buhok. Tinaag buhok ni tatay kay mo agtumis kuan. Agtumis. Hall of Justice. Natuto ninyo guys. Sabi namin, more than 11 minuto naman, ano pang masura yung slusi? Magalas 12 na father. Taga San Francisco nam diri tatay nay. San Francisco, California. Grabe bantog ra kay siya. sila ang tatay. Bantog ra nay nagsabot-sapot si tatay nay kay moadto nam diri California. Nay, muras tatay nanay na kuan tay na kawa ni mo tay. Reston! Oh, Reston! Ang gianda kay naman to. Ara ni jang suli dari silam tay. Naniligo ka. Unsa ang nagajag mato na tatay sa California nay. Dapat yung may natural yung pat-pat yung drama. Na inga na kapinanggas tatay nanay na kinusnitan. Tara. Na hatod man sila. Kung may natural, manimang ang suryanan, Maso. hindi naman yung dahil. Manimang ang to eh. Kana day? Dia daris ko na nasagip sa ang video ning Arston. Oh, Arston. Karabis na tay. Sige nga, magdala sa hindi naman yun. Pura mas taranta mas nanay tay na wa ka daris ilang tay nga mo pa mo nagsunod pa mo kuno mo tay. Ano nga nanginig ko na rin. Lagi niya ka mag-ilis nagsena. Dapat ka magbalik kay mo ka na kulit. Labilik sa'yo. Ano man niya? Naning hilak ra ba pos nos nanay tay kay mo adto na ko kag San Francisco, California. Uno na gusto sa kanara. Ubidak ng kausingat ko kaya. Tas yun, sampu. Munang ubos. Mao ka nay, sumangit. Anay makupa. Kaagulay ha. Dera namunod na. Ano man ito? Kaagulay kanang kuan. Na. Tos lang pura kaya may pera nagisinilian. Ang nagtus lukod. Grabe sino-sino. May tag-apig si mong anak na yun. Narabay kilabog na tuwa. Taklog ito mon. Awi. Nanay, wink-wink na yung kansa. Mura pas kupa na yun. Ano? Ma, kupa. Uy, nagkaunom ni kupang mo ni Otto pa. Minagto tagay. Tapi siya katawa. Nay, pagkaan na nay. Uwa mahili sa kasi. Labilik sa'yo. Dapat bing-bing oh. Naglo-lipstick po nagkaon. Ang nagsilian. Aga. Kasi Murag pumapag-ibig na ganyan ng Romeo ba? Sa taysa. Pumapag-ibig. Oh, na. Kaon na, tanang luto. Gusto mo manambok. Nakanapay kasbay ni Asister at taysa. Wow, oy. Kaya mag-dinner cleaning ini magpaniod to. Tara guys, ag kakao dari guys nahinog na. Na ag kinaunhang nakakuha kadidaan ni si Purami. Dari kinuhaan usa. Dahil mato ni kadi na mo saka. Di arag likod. Di aras likod, di arag likod. Na yellow na, nadag na guys. Pwede na ni supsupon. Sana masupsupan na. Ipangtigom ni nanay agliso kay arong idugang na to mang lisupod nga dapas mga ni aging kuwan. Kakao nga katong nahinog.
Kadungit naman. Gikan mo ko naghatod ni Ate Ali ug ni Aliana. Diya, nawanan ko. Pislang pagbalik 1/4. Darag pasyon ni nanay guys. Ida na po ning ipakatay dari sa kakao. Nanapay daghang bunga dari sa kakao ibabaw guys. Ipuungan raman dari nga side sa atop kay dag mo naihas mo kamang. Yung silingan pa na mo daring sige ra mapagpa lagubo. Huwat kung nanay kay mo siya ko mo sup daring kakao. Kay ate gumo lagi ning liso kani hinog na ni. Ug kare. Kare kati ali na pening nabilin. Kay ninga na pakurutog siya mo kuha dari ja kay wa man siya na ikag man ko. Ako sa ramang pod. Salin-salin pod ba. Kay arong di pod mangi bugno. Na hinog na. Sip unong ko ba? Kay buwad pong kus init gani ha. Kay nakuha ko nga may kupa. Hindi kay nawanan manoon. Kalit mo nag-uwan. Mi akadog kakao guys oh. Yan na guys. Bugat ng nanay. Nalagi. Ala, hinog na lagi nay. May IC da. Look. Abi ko sila. Ito pang na mas nanay. Ala, kumbati na ito na sup-sup. Ikaw day. Sup-sup. Sup-sup kay usik. Kang tilawan tong Bisib. ha? Bi, Ikaw na po magbok lang sa. hawiran ka kay dawat na nanay be. Dawat tabi kay dangog. Hawada. Nanay sounds. Sup-sup ka? Sup-sup ako. Hay bawal. Di maguna bawal kay kakao man dili ka bawal. Kaon gilis ice cream. Nong. Bing bing. Are na liso na yaw. Masa magliso na. Beng. Wa gabaig sounds nay. Tukar pud nay. Nay nay, tamis nay. Tara. Ano ka pa siya nang nalinsin na Ag pink nga pasyon na nay. Buhi ra jud ko nay oh. Ning dako nagkuan nay. Sa puti. Black sa puti. Ala nay. Masuk kali kiwa ko hapla. Ya. Agkapi po. Di aras kibuloy. Balik ka ka. Marama ka juga. Hapit yung madisgrasya dito. Madak-dak dito ang kunot dari. Ano sama pa rin ay rambutan? Yay! Sama ni. Kuhol. Isnil ni nay. Ilan talon lagi kunay. Ilan tanon. Nawanan man ko. Yarag manok ni nanay oh. Ihawan ni nay di. Coming your birthday. Maluoy mas nanay mo ihaw. Sayang kuno ihaw na amdak ko. Gihuktan gipalitan din ang nanay hukot kay di lagi kuno ipaihaw. Bahala ko'y handa. Katawa nanay. Hoy, daw na imo salina. Giputod ni mong sili, mother. My goodness. Kisuguan dari oy. Agka ni nay mo tindok na no. Mi uli kuno ko dari gipuk ko ang ati aling nga malbiri. Wa man ni mama uni sa pagkakuana kay wa man ni jagi. Uong. Na wa gyapon ning bunga. Kay habog ra. Na dapat ido ning ipang putlan. Arag mga sibuyas ni nanay mga hamloy na kadyo. Kato nga malbiri daghan toy bunga kaya man ding puungan. Buyas ni nanay ra kahamloy na. Ginoo kong silingan. Nagligid nagkuan ko dari. Hapit jud ko dari ma. Abot ko dari guys. Tadtara ko. Madire butog ang kunot. Ha, may rambutan, kare? Nanay, uwan.
Kamusta ang lagay mo, Kabang? Bumibitay-bitay pa rin. Masala. Hoy, Kabang. Kamusta ang lagay mo? Ikaw ay napahayahay pa rin. Ngayon naman kaliguon, Kabang. Yan sa skinbuloy, nagkadong kanina. Nigniwang si Kabang, luoy. Si Panda na po'y tambok. What happened to you, Kabang? Buotan na ba dyan si guys kay katong nay alas 10 des gabi mag alas 11 na jawa naman wa man day na masira ring bintana dari. Siya sige usig at nagatuwang sa bintana. Pasira din niya buotan is Kabang.